Ka-journey, yo escape ha. Daghan negosyo na lugi, dili tungod walay halin, kundi tungod walay klaro nga report. Busy kayo, daghan lihok, pero walay gihapon ang owner. Familiar ka ni ka-journey? Wa ka kahibalo pila gyud ang kita karon, wa ka kahibalo asa niadto ang kwarta. Wa ka kahibalo unsay problema. Kabalo ra ka nga naay problema. Unya maingon ka murag okay man. Pero ang tinuod, wala kay makita, kay walay report. Paminawa niha. You cannot manage what you do not measure. Jim Rohn would say, if you don't keep score, you're just practicing, not competing. Sa negosyo, report o imata sa owner. Checklist mo disiplina sa team. Kung walay report, mag-guess ra ka. Mag-assume ra ka. Awahi ka pirmi. O kung awahi ka pirmi, kalugi ang musunod. Unsa ang reporting and checklists? Ang reporting, mahimong klaro unsay nahitabo. Maoy numero, dili feeling ra. Maoy basihan sa desisyon. Ug ang checklist, makahimong klaro unsay buhaton. Makapareho pirmi ang proseso ug dili magdepende sa memorya lang. In short, reporting mao'y decision tool. Checklist mao'y execution tool. Kung nakakaaning duha, mahimong klaro na i-control ug lingon. Ka-journey, mao ni ang 5 reports and checklists nga dapat na imong business ani. 1. Daily sales and cash report. Ka-journey, paminawa ni. Ayaw hulata ang end of the month. Late na kayo na. Dapat na ay daily report sa total sales, cash in hand, expenses o sa shortage or overage. Gamay ra ning buhaton pero dakong kaluwasan sa negosyo. 2. Inventory checklist. Ayaw salig sa murag naa pa. Abi na ako daghan pa. Dapat na checklist sa fast moving items, slow moving items, near out of stock items o ang dead stocks items. Kay ang inventory nga wa gitan-aw mao ang kwarta nga natulog. 3. Staff daily task checklist. Ka-journey, paminawa ni. Kung walay checklist, lain-lain ang trabaho sa imong staff. So, lain-lain po ang resulta. Dapat na checklist sa opening task, mid-shift task o sa closing tasks. Dili ni para kontrol ng staff, para ni klaro ang trabaho. 4. Customer issue or complaint log. Daghan negosyo, ganahan, dili mag-record sa reklamo. Sayop ka na. Dapat i-record. Unsay reklamo, kinsa ang customer, unsay solusyon, ug unsay lesson. Kay ang reklamo, nga wa gi-record, magbagbalik ra ang problema. 5. Owner weekly review. Ka-journey, ayaw kalimti ni. Once a week, tanawa. Unsay ni dako, unsay ni gamay, unsay problema, unsay buhaton sunod. Kung walay review, busy ka pero walay direction. Na ako'y ginailhan nga negosyo, kusog kayo ang lihok. Pero, pirmi na ay problema. Pagbutang nila og daily report, checklist, o weekly review, ang resulta, ni gamay ang sayo, ni minus ang stress, ni taas ang control sa owner. Sometimes ka-journey, dili kusog ang kulang, kundi clarity ang kulang. Ka-journey, what gets reported gets improved. Paminawa ni ha. Ang report, dili para sa accountant lang, para ni sa owner nga gusto mulungtad. Kung ganahan ka, dili ma-surprise sa problema, dili ma-shock sa losses, dili permi magpanik, ayaw li kayo ang report kay imo ng friend. Kung nakarelate ka ni, follow this page, i-share ni sa ka-journey nga permi busy, pero wa kahibalo sa numero. Comment, report kung gusto ka sa next episode, part 6 systems ngano ang negosyo mulupad kung system na ang mudagan. Ka-journey, klaro ang report, mao ang pinakabarato nga protection batok kalugi. Padayon ta, push yourself. Kay kung dili ka mo push sa imong kaugalingon, kinsa man di ay.
Trabaho, trabaho, trabaho ta kay bawal tamad diri. Huwag kayong kalimot, pasalamat na sa Ginoo. Kaya sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. See you, Ka-Journey.